Salmo Kapitulo 14. Ang kadautan sa mga tao. Nagaingon ang mga buang-buang sa ilang kaugalingon, walay Dios. Dautan silang tanan ug ngilad ang ilang ginahimo, walay bisan usa kanila nga nagahimo og maayo. Dito sa langit nagatan-aw ang Ginoo sa mga tawo aron pagsusi kun aduna bay nakasabot sa kamatuoran ug nagadangop kaniya. Ang tanan misimang sa tinuod nga dalan ug nahimong dautan. Wala gayoy bisan usa nga naghimo og maayo. Wala ba makahibalo kining daotang mga tawo sa ilang ginahimo? Syempre, nakahibalo. Nang ginabuhi sila pinaagi sa pagpangilkil sa akong mga katawan ug wala sila nagaampo sa Ginoo. Apan, mga lisang gayud sila, kay labanan sa Dios ang mga matarong. Gipakaulawan nila ang mga plano sa mga kabos, apan ang Dios mao ang manalipod sa mga kabos. Hinaot nga moabot na gikan sa Zion ang muluwas sa Israel. Unsa kaha kamalipayon ang mga Israelinhon ang katawhan sa Ginoo, kun poswagon sila sa Ginoo pag-usab.